May buntag sa tanan. May buntag sa ako mga kaigsunon karon naglantaw sa tong Facebook. Niya nasab mga hangyo nasab ko ninyo nga inyo kong ubanan karon sa atong mga pagkampo. Din atong ginabuhat matag adlaw ang paglitok sa gitudlo ni Kristo ang amahan namo. O labi na gyud sa atong mga kaigsunan karon nga nag-uban sa ato ang mga adlaw-adlaw nga mga pagpangamuyo, no? Ginaot ko nga inyo kung ubanan na usab karon sa ato ang mga pagpangaliya. So may buntag o atong dagkutan ning suga sa pagsalig pagtuo mga igsuon ko kato nakaani nakapatambal na to atong dunganan paglitok ang tudlo ni Kristo nga ampo og Dios Ama. Tungani ko mag-uban ta sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios kay Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpapasaylo usab kami sa nakalapas kanamo o dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualo sa kami gikan sa mga daotan. Langit na mamahan, Lord, salamat ang sa laing adlaw sa mga kinabuhi. Ining kabuntagon kami nagadungan sa pagpangamuyo o pagpasalamat diha kanimo. Thank you aning tanan Ginoo ug labi na gyud usab sa mga tao nga nakiguban kanato karon sa atong mga pag-ampo matag buntag ug matag gabi. Ginaot ko Ginoo nga sa ilang mga problema, mga sakit ug balatian, kakulangon sa ilahang panginabuhi, manginaot ko Ginoo nga sila imong grasyahan, imong panalanginan ang ilang mga buhat. Ug Lord, nga moyo usab ako nga kini akong ginabuhat, labi na ning ako ang pagpanudlo sa mga tao aron pagbaton og lungtad ug kahimsog sa among pagsalig diha kanimo, labi na tong dunay mga sakit ug balatian nga nakiguban sa atong mga pag-ampo. Ayaw taon sila Ginoo sa ilang mga sakit ug balatian. Wa ako'y mabuhat Lord, gawas sa pagpangamuyo diha kanimo nga tambali sila, ayaw ang ilang mga tagsa-tagsa sa mga sakit ug manghinaot ko nga kini usab akong gibuhat makahatag unta kini ug dugang pagsalig diha kanimo. Lord, kining tanan mabuhat lamang kung imong tugutan nga makatabang ta sa atong mga kaigsunan. Kining tanan Ginoo akong gipangamuyo, gipasalamatan sa ngalan ni Kristo, imong anak, among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Dios nga Espiritu Santo. So salamat kayo mga igsuon ako, no? Diha sa pagtuo nato sa Dios nga ang pag-ampo, pagbuhat og matarong, paghigugma, makaayo og sakit ug balatian. So salamat kay ninyo katong misalig nito og paki-share lang, likes, follow sa ato ang everyday nga mga prayers buntag ug hapon ug ang ako ang kanunay ginapangamuyo kay tas-an nga unta ang inyong mga sakit ug balatian kung makaduol mo nato atong matabangan kana. Pero anay kung giingon ninyo instrumento lamang kita. Kung doon na may naayo nato siguro gitugot sa Dios. Ug ang ato ang pagpanambal makaisunan nako depende lang sa inyong ikagasa usab tampo diri sa ato ang mga adlaw-adlaw gibuhaton. So daghang salamat kanyo, paki-share, like and follow sa ako ang everyday nga mga gipost nako mga prayers. So daghang salamat, may buntag mga igsuon ko akong kay galaan inyong igsuon Dodong Boyser usa ka mananambal Binisaya niata sa Mintal, Davao City. Good luck and God bless.